Kapuso Stars sa Sunday noontime variety show nga All Out Sundays milingaw sa mga sikihudnon atol sa ilang kapistahan. Aniyang report. Isip kabahin sa kapistahan sa lungsod, Pasundayag sa Maria 2023, gisaulog. Kabahin sa Pasundayag ang GMA Regional TV, Kapuso Fiesta event nga milingaw sa mga sikihudnon. Mga Kapuso fan, mihugop sa Maria Manpower Center Gym aron mo saksi sa ilang paboritong Kapuso Stars. Gisugdan ang Kapuso Fiesta pinaagi sa makalingaw kaayo nga on-ground games nga adunay special prizes o giveaways. Dayon gisundan kini ni The Clash Season 4 Grand Champion ug usa sa mga miyembro sa Queendom nga si Marian Osabel. Mas mibilib pa ang mga tumatan-aw dihang ni perform usab ang Kapuso host Princess Hannah Priscilas. Gi-showcase sa duha ka singers ang ilang talento dihang nagduet si Hannah ug Marian isip kabahin sa Queendom. Laing nakapahugyaw mao ang performance nga dalit ni Kapuso artist Ken Chan sa iyang all-out stage performance uban ang iyang fans. Mas gikilig ang mga fans dihang giharanaan ni Kapuso Balladeer Christian Bautista ang mga sikihudnon. Iyang gituyok ang tibok venue giusa-usa niya pagduol. Na-overwhelm ko kay daghan po yung mga taga-Iligan. I'm from Iligan City and daghan mga taga-Iliganon ako nakita kagabi so it's very kanang murag na nalipay pud ko ba kay pagtawag na ko kinsay mga taga-Iligan dire daghan kaayo nag-cheer. Grabe gud sila mo support, especially sa mga performer, mga singer, mao gid na ilahang pinaka gusto. Grabe gid nilang kalipay. Kahit na nanggaling po kami sa malayong lugar, sa Manila, worth it naman po yung pagod because sa mga sigawan nila, sa mga palakpakan nila. Napakagaling ni Ken Chan. Ang highlight ng show. Grabe, lahat Kuya ng Christian. girls talagang, Hindi, pinayos ko enjoy po. sila. Daghang salamat mga Kapuso ug hangtod sa sunod nga GMA Regional TV event sa inyong mga lugar. Uban ni Philip Patricio ug Clans Gabutin, Chalo Valiana, Balitang Bisdak.